Kung kabalo lang ta mo appreciate sa ginagmay nga butang nga nasa atong palibot, may balo ta kung saan nato pag-appreciate ang kinabuhi. Usahay tungod sa atong pagpaningkamot, kini nga ginagmay nga butang mao di ay ang sulbad sa kalipay nga atong gipangita. Subok kayo pamalandungon nga daghan na kaayong mga batan-on ang naghiko tungod sa ilang kakulang sa ilang pagsalig sa labang makagagaw. Usahay manggod kailangan ta maghinay-hinay, kinahanglan tang mga damag, kinahanglan tang masakitan. Kay tungod ni ini kita nakakaton o kita nalikon. Kay kanang mga butang nga dili para sa atua, dili jud na para sa atua.